Welcome to my guys. So, nami karon kay Jarius. Jarius Enterprises kay magdugang tagpalit og materyales. Yan natay nadugang palit diri worth 20,390, parang 20,400 na sad ni siya. Kay keep the change ng 10 pesos. Ang mga artista dira. Natay mga tagahakot. Tagahakot diri oh. Na mapuna na to subscriber ani road to 100k na ta sa YouTube. Oh, niya kaniya tong balay katas ng YouTube man eh. Okay. Mani sila kamo na sa imong deliver sa kahoy no. Good morning, Tita Joy. Morning, Tita Joy. Good morning, bye. Morning, bye. Happy Happy Salary Day. Day. So, ang sabi mong masulti ka lang siya ni Tita Joy. What can you say to Tita Joy? Fashion. Ala, bye. Happy kay ko nga nakakuha na ka sa imong sweldo pagkadakuha jud. I hope nga kami po, baka kawa na po. And thank you kaayos nga nagka-amiga ta. I'm so happy. Kasi idol juga na ako sa una pang panahon. Since 1960 pa ba. So, yes. What can you say about Tita Joy and Baby Angel? See, I'm happy that... Chris. Huh? Chris. Yeah, bye. Ayan o, si Tita Joy, ibang best friend. So, bye. Thank you kayo, bye, sa friendship o sa pagsalig. Masigula pa ta nakita sa personal. And hopefully, magkita tapuhon pag ulit na mo Pilipinas. Yeah, bye. Don't forget, and sa nag-watch ngayon, please don't forget our channel, Chancel World. Please subscribe. Oh, come on, say, please subscribe. Please subscribe. Ito ka din na camera. Please subscribe. I love you. Love you. Love you, Tita Joy. Love you, Tita Joy. Tita Joy. Look ka in the camera. Tita Joy. Tita Joy. Okay, bye. Thank you so much, bye. Sa imong family, si Uyab na Pula, si Angel, o sa imong dalawang anak na lalaki. Anak na lalaki talaga. So, guys, thank you so much, Tita Joy, sa imong thank you for your friendship na lang, anak na lang kay. Lisod man ta ano. So, bye. Once again, happy, not birthday. Happy Salary Day. Ampit, ilak. Say bye. Bye. Pam. Welcome to my guys. So, nami karon kay Jarius. Jarius Enterprises kay magdugang tagpalit og materyales. Yan natay nadugang palit diri worth 20,390, parang 20,400 na sad ni siya. Kay keep the change ng 10 pesos. Ang mga artista dira. Natay mga tagahakot diri oh. Na mapuna na to subscriber ani road to 100k na ta sa YouTube. Oh, niya kaniya tong balay katas ng YouTube man eh. Okay. Mani sila kamo na sa imong deliver sa kahoy no. Oh, sila po yung deliver sa kahoy. Oh, thank you in advance ha. Oh, sige, mani sila so nami karon Jarius Enterprise kay may dool dire. Nya, dool sa sila price sa planta no. Gamay rag diferensya. Ligas. Oh, gamay rag ligas. Oh. Mas brato dire. Mas kani gid nga kinabaratuhan dire. Oh, brato ni dire. Ayo. Oh, mo lagi. Mo dire kay apol ni dire. Pre kay nakita mi ani asa to. Wala pa, ya ka bagay plastar. Oh, okay da kani nakita mi kani ha, kani niya. Oy, ali dire. Uy. Kani na.
Kani mo nakita mi ganiha. So mo ni mo order na mi diri karon tungod ni kuya. Hello vlog sa diri. Dere tao no. Hapot. Sa ugutan. Oh, labay. Oh, bompanes. So, maara to mga bahay atong kan. Bahay portion. Bahay balay. Palit sa tag trapal mga bay kay. Ang trapal atong ikuan tabon sa hindi ta maulan na si kuya diri oh. Unom kami tros ni kuya no. Ay, asa ka to? Kuya. Ay, salamat kuya. Hoy. Para bukata sa Europe nyo. Tanawa lang ninyo ha. Itong trapal, abay, natangtag atong kuwan. Liston di ay. Makantong lagi ng Jaryo sa akin mo. Oh, naran mga bay, kung magbalay mo diri sa may lapu-lapu, ari lang mo sa Jarios Enterprise. Makantong lagi ng Jaryo mo. O, ina inyong boss ha, kung i-vlog inyong construction supply, basta hindi maka-discount pa ko. Basta libre yung ina si boss, basta libre yung lang si Dekakabog. 5 ka kubiko nga balas. Agoy nga bay. Okay. Yan sila di kompleto sa dahil ni sila dirig mga materyales, no? Klaro na kayo, day. Klaro na kayo ni day. Ars kuya, may kayo mukha no, murag mam. Kuya, Klaro na kayo na siya. Kuya, murag mambularay ka og humay sa una no. Klaro kayo. Mambularay og mais. Okay. Oy, thank you kay ninyo ha pagka anak lang jud. Be happy always. Samtang may kinabuhi pa. Okay, thank you so much sa inyo mga bahay sa inyong pag-atang kanunay sa ato mga lakaws kinabuhi diri sa Pilipinas. Bye-bye! Dera itong mga hakutay, oh. Tipulok device. Mga timpulok biners, dera. Og mga guardians ni sila. Mga guardian devil. Mga guardian angel. Uy, gwapo kayo ninyong nasagulo. Oh. Thank you kayo ha. Tabay. Gamita sa sip. Para nag-swimming pool atong safety ko. Kusog kayong tubig. Taman diha. Mo na yung level no. Mausit saya kay. Taas na kay lampas ta. Taas na kaya. Smile boy. Ha? Mo ni sila si Kuan. Smile. Kuya Oliver. Pangs Kalipa. Kuya Jerns. Kinamasa. Bakit naman eh? Wala. Uy, Jingge. Nagmasa na sila subon. Iwas na tao kuan sa haligi. Bali, kakain. Na ni mga bay atong day 7. Nagbuhos na sila sa poste. Ayan. Ito ang mga kuan oh. Nahilis na ang kuan. Ito na, nahubog na. Pagay katagay. Day 7 mga bay. Nagbuhos na sila.